Mayong buntag mga igsuon, mga bagong binuhat sa Dios. So, time check alas 11 na. So, karong oras sa manggawas ni. Salamat sa Ginoo sa tarang pabor yang nyatag sa itong mga kinabuhi. Namat kayo sa tanan nga blessings nga gihatag ni Lord. So one thing akong nakatunan gyud nga sa kinabuhi, dili sayang mo invest ka para sa imo ang kalinaw, malipay pug ka ug ang imo ang pamilya tungod kay ang kinabuhi sa kalibutan puno sa kasakit, puno sa mga problema pagsulay. So mo nang sa mga panahon igsuon nga need gid ta nga mo relax, mo rest aron nga maka ma-recharge ang ato nga physical, emotional o ato nga spiritual. So di ato kalimtan nga mo pray sa Ginoo, mo salig sa Ginoo. Pero ayo kalimot igsuon nga ang kinabuhi mo buo lamang. So tuguti ang imong kagalingon, makabaton kag kalinaw, taliwala sa bagyo sa pagsulay. Kaya ang Dios naghatag nimo kapahulayan. Duol sa Ginoo, have a time of rest. And ayo kalimot paglipay, enjoy ang life. Kaya ang kinabuhi sa kalibutan mo buo lang. God bless ang sa kinabuhi.